Na problema ba mo mga ka-idol? Kay gusto unta mo magprito og itlog pero wala mo'y edible oil. So dili ka na problema mga ka-idol kay adunay solusyon ana. So dapat naatay andam duha ka dahon mga ka-idol nga saging. Yan. So tara. So karon mga ka-idol ato na ning ibutang ang dahon dire sa kaha. So karon ato na ning ibutang ang atoang itlog. Yan ato ning tarongon mga ka-idol para matarong siya. Yan so ato ning takloban mga ka-idol. So atong tan-awon. So karon mga ka-idol ato at sa ning balihon. Yan to nang nabali. Yan ato nang nabali mga ka-idol. So karon mga ka-idol ato na ning kuhaon kay naluto na. Wow, luto na. Yan. Ito ning butang diri sa plato. Oh, luto na mga ka-idol.